Ayan guys, part 2 na ni guys. Jesus kumain. Kato akong barkada nga Muslim. Ya dili Mo mo pa siya kahuman, oy, sayang ko, sayang dili pa man ko sila. pwede ba tumulaw kag tangkong ra. Oh, Ngayon nga mabulong sa mata baboy, tangkong ra magpakaon ako. Litson, na. kuan oy katong kamigo nako nga Muslim. Papa siya ka sa eskwela na si employer. Ang ipaabot lang niya, Ang gihilot na ko dire. ipaabot niya is Anak ko certificate sa na ba? ako diri ko Australia to. Australia. Sa Australia. Ya, ang yang trabaho 4 hours lang. Adali ara lagi sige lag video. 4 hours lang. Ya kahuman ay ang asawa to na po nagbuksan po. Hindi Hindi daw ko dali pwede ang sunod kahapon siya daw. asawa oy. Oh. Nagbuksan po diya ang asawa dali ara nakasunod oy. Siya asawa wala kay ko Pagko kwarta ka gini. mga kwan. Kwarta gini. Pag-interview, swerte lang siya kay pag-interview niya, pasado lang po siya dito. IELTS. O pag kumag, Ya ang IELTS anak ko ka. o gani, pasado siya niya kawan. Pag abot na po interview sa yung employer, pasado po siya sa employer, wala na. Apil na lagi paabot ay nga mo graduate. Ana pagpadala sa visa wala na. Pag abot dito sa eskwela, mga po na sila gamay. Pero wala na, klaro naman gud. Klaro na. Kaya ma-apply naman yun mo diri ang kuhan, ang ganang imong itunan dawas lang, nagkuhan ka. Ang kinarungyog ka. Kung mulak-bulpog ka, tawag yapon. Lagi ko kay kalot ang imong employer. Nausap daw dito yung trabaho. Dito pa mao. Imbis nga magkuan diri daw, tad-tad o na. Pagabot dito, agion na lang, tulak na lang. Wala may tantad Pasin dito. naman na yun. Ya, gahay pa daw kayo. Pating haita daw sa... Wala na nang Wala na lang, dagko kay sundang oy nga. igbason. Bunal hanto dalata na lang. Iwag linugaw. Dito kay igabas man, mura man daw glubdi. Mura daw glamber. Ya, prusin daan. Rosen. Kana ni may tulak no. Na. Abo, di ka kaingon nga ni. Dapat lambat ni ko. Morte lang po daw naghanas baka. Pas Ay, oo. Dali niya mapumbaka. Di mahurot. Asa ga lagi ka, no? Di man mahurot ang baka. New Zealand ug kining ko Australia nga puba ka na niya. Okay, buhay, no? Mo mas daghan pa ko nilang baka kung taon niya. Murag niya mo na lang manok. Murag manok ka, no? Murag ang tao lagi niya. Mo na nay hayop ang baka mo kuan mo residente. Wala naman ako lagay. Wala may nakakuan sa butcher pero ako ba dyan plano sa ubang nga pulis karon nga kuan nanghawa mang bar pulis kay nagbutcher oh. Ang ilang kuan dito is butcher lang sila niya balin sila champo ko sa lain ng trabaho. Ang magkay ka na magong mambak mo kada ka na bang kulang. Cinta mil siguro. Anak ba? Kulang mo. 40 mil ang buwan sa Pilipinas. Mga na mangita siya ka ba ito pati. Kung saan na lang Yeah, na mas- yung bandarin yeah. na tag 15 ang adlaw, ang buwan. Kuan pa yun ini si tao gani lapit sila gilikayan karon kanang balaod daw sa kuan karon napabayaron sila og kining kuan sa mga kuan sa EGC sa gobyerno ba kasi EGC SPL nagkut na sila kuan kaltas. Oh, siyempre, ilaw. Napay purlon ni mo nga. Kaping ko ana, nagkuwag kaltas. May mga anak. Kung na galon. Oh, mo lagi na no. Utos, butang. Kaya bang mauna ang kan bito? Unang Mauna ang imuhang ihap sa itlog. wa pa gan may napusa. Oh. Wa pa siguro mangitlog ba na? Sunod sa training, ang asawa ko ng scam, nilin ko at scam mo, nabayaran nila. Katong huluga niya? Investment, invest sila ba? Ang katong nagkuhan nila, nagdala, sila nagtapal sa. Sila lagi. Sila nakakuan. Sila na. Mura ko dukuan ka Japon para ko na mga Kasi itong job ka pa. pangol nga na ba ikaw may Ikaw kundi, ikaw coordinator kundi para ito. ano ba?
Siyempre, makaparelease po ka, release. Madugay, doon na may release. Asa naman tong amo? Ano ba? Dili mo bayaran kay katanggal mo sa trabaho sa Lukoy man. Ana, sundo sa bang nalang nabilin. Ang undang naman na, muhaman mo na. Kaya ka na yung ipatanggal ka, ngawa na gid na. Wala, zero juga. Ganda lang. Kung anong malas, kung sila sa sunod. Yun na kung susuntaon. Ano, na ano, mamutod. Asa na lang kuyo ron? So, ilo mama. Matanaw? Balay mo na dito. Dagan na balay dito eh. Asam siya duty? Yun na. Doon mo. Ano? Adiyo, si... Siya ba dyan to? Wala lang sa malitaw. Kung sa kanina una sa malita, nagsunod sa malita. Just. Dili, layo mo doon itong Diyos. Siya ba Pero dyan kung to? si Evan Santos, ata ka na. Doon naman kuya. Primero, Diyos daw siya, layo daw to. Yung tabok pa sila, kuhan. Karon, ni Dool na. Dool na malita. Wala na dito, layo daw itong kuhan. Ano? Dire mo tato siya. Nawala day, kuhan, allowance, dali. Dabaw pa siya? Tindighan nag-alawas Dabaw? Ay, sir, Nag-ilog kayo ng mga pulis di ako. Uban mo madabaw lang? yung isa po naganahan niya dito, kay 1 week may trabaho. Ah. 1 week po trabaho mo, ano yung nalamang sa lagyo? Yayay ba? Ganun. Murag maestra ba? Pero maestra ka na, permanente pa sila. Dali, wala mo na ang anak. Duty mo juga. Pero gumagdabaw, masarap yun. Sige lang kapil-apil sa mga saligan. Mas Meeting. nino na. Oo, Kay dali lang dako yung kuha na. pati reporting siya, ipa-report dito. Manabitaw mga unsay mga nahitabo sa ilang kuhan, tapos sila ikipagtrabaho. Sa mo naga, Mas nino na kay ano dayo. Sama dayo mo lagi. kuwan. kuhan ba ka na mo raw, ikaw ang Ilado na ka? i-endorse na kadagko, kaya ranggo yung mga, sa mo dagko, ang ranggo ng mga ka. At least dagan siya makailang na dako. Kana lang. Ya. Malleable siya, asset siya. Murag, Dili siya kuan, dili siya nang walang kwenta nga pagka pulis ba. Kay labi ng mga saba ng mga dagko, igno na ka nga wala kang kwenta. Pero malleable ka, asset ka. Sino ano? computer siya, di katrabaho dito. Tanan-tanan, murag encoder ko to. Igno na nga. Sino na ko bayan mo yung bata na yun. Sige, ako bahala dyan, sagot ko yan. Ana ba na? Anaon na lang na. Kinsa man ni amo? Mo din na siya. Ayaw na kay mukanta pa na. Matram na ito magkanta. Yakon ba na siya? Apel ba na sa Magic World sa volleyball? Kan atlet. Athlete na siya niya. Kalaban lang, mga dampo, mga dili ano ba? Ito ba kung di pasaingan sa Davao, daghang kay kuan, daghang kay benepisyo. Ganahan siya dito mo. Enjoy siya. Ang nindot lang dito, Sudan. Niya, wala po na inspeksyon. Correct. Wow, di mo. Ang ilang mambalaw dito. Puro pagpasagdan, mong tadere. Isa to yung kuan ako nga igagaw gyapon nato yang hanga. Kuan daw, gyapon na sign dito sa kuan. Dito rin gyapon daw na sign. Nambok ng maayo. Sabi na to? Limot ko. Dito gyapon na sign daw kita. Wala sa ando toy. Wala ni balik lang daw abroad. Wala man abot siya. Abroad mo to yung destination sa una. Sudah to biasa andot no. Yan, nakabalaw na ganit ron. Kami. Kami. Tami. Wala din siya kailan. Awa ka kailan ta. Awa kailan tami. Ano, malayo di eh. Ha? Kailan kami? Alam, may titian doon. Man. Layo di eh. Si Saryan ang asawa. Ha? Si Saryan. Cesarian. Kung daganang anak mo, kaida naman gulo mo. Bert, wala na kabuk. Bata kung muna siya. Amahan? May pas Joel. Pinakanak mo isa. Kinsa? Joel. Uy, Calamity. Manhot ni Vicky ba? Ison Vicky. pinunguran nila. Ito lalaki. Kami sila sila mag-serpyo. Wala to sa Cebu. Anak na anak. Ito, na-shop lang dito mo. Kabalo ka ni Kuan. Tata. Tata. Tortong. Ilig. Dili. Wala na sa una. Oo. Ano man. O di mo balik. Ikaw siya boss. Akong papa. Pero doon sa ay, sindalo mo ito na Namatay na. 1970. 1972 namatay. Ano pictura 1970. What? So good ng vaccine 15. Kapitan. Mindanao. Siya sa una panahon daw 10 rounds lang man. Mabot ang gawa sa bagat to. 1970, 60, 10 Kaya lang na na. mga ito ni Kuan ni Lupin. Dere sa kuhan, Mindanao, ano ba?
Pero lisod na pa na champion ka din daw. Magka nagkakalaban. Ako gaya ko din pangulang porta na ako. Kung bago pa sila kung hawa din eh. Balik mo siya dali, pangulang porta na ako. Sila portahon siya. Abot mo siya mo? Oo, Bakit nagbago? wala ko na kasi yung tunggalo. Ano po natanggal? Ha? Ano po natanggal? Aw, naging siya. Na may aw Kaya yung na po balik. kaya to siya Bert, kato paghuman ato nalunod ba ito dito dapat Ano ka nagawa sa mga balik? Okay na, ganyan na duro. Katong birthday niya, kung sa birthday niya. Ano man kong tao ko. Gusto mo din niya. No, wala na po mi, wala na po di pa saba. Wala. Wala akong pag-report sa kwan. Di pa man mo ang kwan. Report sa katong dito sa Obsig yun. Bintan. Bintan ko siya siguro. Nga ayaw sige ko Wala lang mang nasa report. musilingan. Dagko Na naglaw. nadakpan siya. Ang gilikayan mo na mo ito kasi ang libig si kwan. Kung saan ang income, Si kwan. obsig po. Ay wala ko Imong budget. Wala ka ba Gusto ka mo dako, tani ka mo kung saan na dako. Kasi kahit tayo na po basahin lang. Dili ka makadiskarte. Ayaw sige. May stress ka sige ko na sa musilingan dako sulido. Dako mo sa sulido. Uy ano. Sige pa balay. Kamot man ko na siya. Lodi ang si Dods. Ako siya sa banda yung mga Ah, Lodi na. business. Adlaw kay 500, na sudan mo 550. Nakapahilo po siya. Matabang mo na. Huwag po yung istorya ni Sorton. Kumot lang, hindi ko ba nga ba ito Hindi siguro niya tabangan niya para sa ano pumundan. Siya nasa balaod. Kaya nga naman ko si Lobin nga, siya ko muna bahala. Ano po yung balita ko na nagagawa na ba? Ano po yung contact sa si Lobin? Riso siya eh. Kasanginan lang. Kasanin lang nga siya ang driver sa gunman. Kaya nga, Manila ilang trabaho. Ako yung training, nagsawanan na. Si Yukio, kaya ako lang mga kadayon na kagsitama si Yukio. Ano kayo, Yukio? Kaya kalimutan ko siya nga na. Anak ng tignaban, may check natin na 45 na buwan. Isa ni Kukoy? So nagkukoy ba nga dako pang kukoy ron. Kalimutan ko yung lang. Gamay mas una. Karon dagko magayo wi kada kuon. Matay ko ba isang tignang? Hindi ko Balik ko. mabalong na isang tignang. Ay, tuing mo na. Wala ko bala. Huwag mo ikapong isang tignang. Natugong COVID. Ay. Kunan sa COVID ba? Hindi, wala. Gapon ko. Matay si Mama Nili karon. Walay kwenta ang mamatay ato. Ah, ihaya pa na ko man. Ingon nanawag man kita ka health nga. Uy, COVID di na yung patay. Ha? Di ko talaga na mo dito. Ultimo silingan nimo pag makabalo nga COVID. Wa jud gol bisag naras imong tukaran. Ano kinahat ko man yung pagpinat-pinat yan ko. Ano nila dili kay COVID. Ay, diha man yun. Kaya sino, ano may nakatangan ako. Pag uli na pagkabuntag, uli na mete. Ada ko kayang inon. Oh, ikaw dito patingin ko. Atay kay ning mga gobyerno. Uli dito pagkamatay ni anak ko. Ilang doon sa mag, kay COVID na din. Ha, nagkuan magali api magimi mag waiting ka sa side ni Papa. Yan naman. Namatay po tong uyuan ako nito nga tambaloslos. COVID ko. Oh, ay wala COVID na. Sarang kuan ba ni sa katigwa mo nagyod. Siyempre, dili man ma-travel pa dili sa balik sa Santa Cruz. May mo ko ayo gyud ha. Ya, Dugay ni. oh, lo, ito niya wala lagi mga kuan. So sila na pula dito. Kasi nga istorya nga wa di makatabang, sila ra gyud. So din nato. May hotel ba? Ya, kaman Wala ko ang manghadlok ko dili mo gud. membro man to sa kuan sa Macquarie.
Siya nga, Kaya ang ipaad nakadiferensya ko dito. Ipaad ko dito kay pakuha Hindi mo nakaroon na yun. Mga papilis, kaya Ipot siya ng buwan. Ipot siya ng tuig. Dili ba? Ulat lang. Kaya ba namin diya? Kaya kaya sa kalit. Naikalit na po. Murag. Pag ulit ko lang mo, quarantine ni. Walay. Asa mo? Mas maaya na. Mansod. Ihatod na ninyo ginawa yan kay sugato na dito. Ipasa-pasa lang yun sa dito ko abang kabaw ng isig mo diri. Hindi lagi nga. Ang Nalila. paralyzed. Passport Ako eh, ina niya ako nga. Wi-Fi. Noon sa day mo. Luya ba? Gusto mo huli kusok? Kung mo kayo mo close mo kayo muna-huna. Passport. Tanawa ninyo inyong mga isip. Paralyzed. Kada patay na na. Stroke. Atong panikumunang mga Stroke. itos. Ay, mang Ayaw nang mungitag away. Ayaw mungitag samok. Kaging mo kamot. Kuan lang ito. Ang pinakadabis na solusyon natong buhaton. Yato na drink kuan. Yato na nagto sa kuan. Saan ana ba? Sa Santa Cruz na ng Papilis ana. Sahon na lang. Naa. Kana matumba. Hindi po sila manhidri. Ay, Kay patang stroke. Kaya dapat mula po kusok. sila diri. Hindi na po sila kasulod. Dakon po sila dito sa Santa Cruz. Dili Hindi, eh. itong makatuloy ko, panahon COVID kami naman nakadiaan. Hangin ang nasa Kung loob. galing kastung gabit na dun service. Munong sakit, Amo, no? Ano yun? Luson-luson mo, Tagaan ba may niya og papel parang sa asa mi adto lusot ni. O kanto lagi. Ana lang pud mi ayaw lang set oy. Kung ultimo lang ka, Ultimo ka, na lang. ay na lang, ultimo ka. Natid sundo pa gani nato ilang driver. Ako nga, ang service ako, sir. At ay, blame mo. Ay, papel akong kuan. Ang driver daw. Tawagin ko. Pag di mo pag yun. Pag tanas papel, ano ro. Pag ano, kitsa ka ng papilan. Ano? Tagaan niya lagi niya papel lagi kay. Ako agani nga katurog kay bihit Oh, sir, galing mo. akong idea to bihit. Diha lang mo. At ano araw na, pila na ni sulod. Wala di pabot-tabor. Ito din, kuan Bukidnon man ko ato. Bihit lang akong idea. Lapos-lapos ko Bukidnon eh. Pag ana lagi dito mga kauban kay taga-Davao man akong mga kauban. Kung si ko ni mo bert dal kuan mo nga lapos-lapos man ka. Ko nga Lana. kinani panguli mo sa inyong balay, panguli mo sa inyong lugar sa Davao, kinani pahimo dito sa inyo ha. Ang looy katong taga Malalag. Uli din sila, pagkano wala na eh. Katong taga Malalag, Bert. At Wagi sa kuan ba? Chitpoy, di mo sa pag-ion. Sa man ka. Wagi ko sa magpahilot ko. Eric hilot mga nasa digos. Di lagi pwede matudikos nun. Kaya grabe ng mungguta. Sir, pahilot ko sa kasakit yung di sa kalakaw. Ang nakaagig ito sa ambulansya na. Yato sa Davao. Napirahan, 700 plus. Pag makapira, gawas na, 1 week. Bigyan po kalakaw. ang Yan, ito, napuyo na magdigos, ng arkila, gitawagan ko. Di nakalusot siya. Kalusot to ko, at asa dapat yatol ka isara. Paghilot, o nilakaw. To sir, og nauna lang hilot sir, di ko mabalik yung umbulan, nagunta lagi daw. lisod mo gutong kuan niya gud sa aksidente ato. Ya pahit lagi ko, medyo kayo mga, uy, kisap na ni, asisit mo na ni. Sige, sige, Pagmangkot bitso. na ni Albert. Lagi na lagi. Paglusot, manggod, wala na manggod. No? Lagi ko ba? Lagi lagi mga pinalabi ba? Bawal. Yan kayo, maagi mo ambulansya, di kita na pagi ambulansya. Bawal mga agitanan. Sunod sa abroad sa masakit daw COVID. Di na. Ubi, Ang di sore-sore ninyo na. Suro yung barrios. Gari. Sa muka. Maagi na bardigos. Okay, everybody listen. Everybody listen. Ano ba dapat mangipit yan? Balay. Manay, ma'am. Dito daw. Dito ka kayo, Vigil ako. Mali mang order yung igagaw mo. Wala. Ako atitok mo ko. Ay, ganito buwang niya. Hindi mo na shoes. Uy, kundi. Okay, Ramos.
Die. I told you. Bitch. What do you Everybody! It's on the eating day. What? Okay. We need 1, 2, 3, 8, 10. Here, how about you, student? Student. Bro, you thought you could get away? You family! You have a big family! I want to know things. Oh, yeah! Manglabot ba? Ito. Ano ito manglabot na? Dapat manimo na nga minyo mo na siya nang ligod wala biya. Kabila na aking gatulo. Dagag itaw na. Diba? Aduh lagi. Ginagam mo ito imo pan pa nun. Ano po? Gusto man magbungkag. Ayun na. Nagutang ko nga. Salamat lang siya kay nagkuyog siya silang bana. Kaya wala po siya nagkuyog siyang bana kaya siya po anaon ng isyo. Sa po kayang munahuna ka. Ganyan. Bye. Kaya hindi ka tuwid ko. Okay na. Wala po padala-padala. Namatay ni Papa. Pila na ka years Papa namatay? 10 years na. Wala po siya padala. Parta. Pila lang mo. Yung bata. Nagana naman dato pa tato isa. Naman sa mga taga. Ano mo? Automatic. Ano mo? Wala po siya sa mga padalgo ng batasan. Unsa gina sila nakwan? Na tribo? Itano? Lamang lang siya. Batahan siya. O lamang yan siya. Sa tayo nabaliro. Sige na po. Huwag man na sila mga tikasan. Mailang o mailalom, muluhod. Pag sa'yo na po mabaw, muluhod eh. Kaya kita ko sa una. Mura jug. Muluhod jug. Ang Eh, luoy ba ka na? Oh, sige, tapangan. Pero pag may babaw na, ikaw may luhod. Mga pag-umangko na lang. Siya may dagan sa una. Grabe siya, diyan dagat sa mga ano? Tapo, panginglog si Niya ipangatag. Matod pa nila. Ano mo po sa Facebook mo anas na. Oy, ano sige anak kay kago na. Kung muhatag mo muhatag ay sige gisgot ang kapoy. Natural man ang muhatag kay abroad kay kato dem to abroad. Wala bro. Abroad man ko bro. Ayaw kwentahan ng kikapoy ka. Nagkamang-kamang ka dito sa ana. Kumuhatag ka hatag. Dito kay dato magadto na baho magadto. Lamang ka manggod kay sa atong isa, ana ba? Ya ay gamay pag sweldo. Oh, ay na lang istorya reklamo. Ayaw ka hatag. Ayun nga nga piki man. Apiki ko, jadi ko kaya, kulang pa ni sumpuan, anan na. Okay, ang mga tao, magudi na matawa si Buha. Kaya nga naman, ay puspos, mabuka dito mga chocolate, puspos ka kulon. Sa iso, sa kong kartong isa na, puro naman kayo basura. Ukay-uka. Pinagaw, ukay dito. Puha, punit. Ang bana ni Juan Rosil, naras Manila.
Every day na murag na at nila kaya niya kung kaanak ko silingan ko na bla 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 niya sila kita-kita. Gonna diet today. Today. Dili man diha kay katong pag mapaso unta ko yung anak siya mapaso niya may mapaso. Gunaro na sa nila. Nalagis man Mura nila. man sila. Ito rin, Nagpanda nag-abot sila. man. Ito rin, Panda. nag-abot mo sila. Wala sila. Oh, pandar man siya. Wala na niya. Wala sa nila. Wala man sila nag-abot. Bukin mo na nagpanda. Maaman sa motel. Sa mungol mo agi man sa mungol. Kung asawa mo gidili ko ano, di Wala sila. Niya kasto diya. sige nga ito yung what? Filter no? Oh. May bakit tumuli-wali kay ko. Ano siya siya? Kago. Mas mo nito? Kasto ba to? Ano tumuli? Mga barbiya. Ano ba siya sa Ano yan ko? Ano ba? Isa ka yan. Ay, pagpasa karon. Ya karon ako madi sa taman dito ha. Ano po mo? Apa ni pakapin sa baw? Dami ang paminaw. Isa lagi. Ano mag-uuli si Perper, mag-uuli kong bae. Ganiha, baluya kayo muna. Isa mo itong babae. Inom lagi dagan tubig ha. Ito ba yung ba? Matay din ni utak ini ka panahon. Pero Ano katong asawa na, ng tata. asawa sa ihang agorpod. Ang asawa ng tata, may nasa mo yun. Ah, na. May ragi dahil Sige, hindi sige. ko pahilot. Dito to? Tikot. Kamilin. Doon. Ito yung natin sa pagi. Pag dungan nila sila adto sa unang abroad, ano to nag-friends me sa kuan. Facebook. Friends pa naman to sa una. Kaya naman ko na abroad ako sa speakers. Oh. Terus mga abroad di ano. Lugo ginawa man na block naman. Sa ko wala sila ka-block sa ko. I-block lang laki. Kabalo wala na ako sige ko kadto. Oh. Ay, sige na nag-adto si Eric dito. Kaya ito pero makita ko man ginako. Ay ka sige lang motor lagi mo na ako Nana dugay. siguro na anak na skirper sa nila. Siguro. Pag ulimak mo siya na iyahang kuan. Bang, isto pang mag-out kayo, please. Magkano sa mabot sila si Digma? Ano ato do? Kabay. Uy, di ko ka Minecraft. Ano di mo? Duty mo sila. Doon kay Big Balay ni si Digma. Ano sa mato sa 125? Ano do? Wait, 25? wait. Ito pa ba do? Bingo. Wait. 25. Ano sa din na? Ano ba unsang? Domingo ang 25. Ano birthday man daw ni? So, 24 man, 25. Mangunang ka na kay kong manukan, ma'am. Mangunang ka na kay kong mga manok. Ay ka manok, mang. Ay, lahi mo din sa lima. Tawag din tata. Tata na, nandun na. Okay na boss, kumain na ka. Jesus name, ayun na. Just jagim pang sakit. Ayan guys, manapagilot guys. Thank you for watching. Bye bye, love you. To the subway.